nga mo serbisyo gyapon sa katawhan. Kini atong pagserbisyo wala man gyud ni bayad. Wala ko tay nadawat nga sweldo apan aduna kay assurance sa atong pamilya. Basin pa man buhon na kita manginahanglan na usab sa mga panabang na gyapon ang trupa sa Karanso andam mamudamay o makig-unong kanatong tanan. Bisan pa man sa panahon sa mga dagkong problema, unos o kalamidad, ang atong pagserbisyo ato yung ipadayon. O kining tanan dili man gyud nato ni makabuot kung ang mga opisyal ray maglihok wala ang mga membro. Usa kita ang tanan bisag palagkan tag kaluya maningkamot gyapon ta nga